Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnom lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV, inaman sa Facebook page ang programang Magatod sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta og maayong pagpaminaw kanatong tanan? Malipayong bagong tuig 2021. Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato sa tibok nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master o kung aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapatalingugan dinhi ni maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa alauna ang takdas kahaponon. Live kita sa Facebook mga kaigsunan, makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. O ingon man makita usab ninyo kami sa YouTube ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ang atong programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi niining sibihan sa Cebu City, dinhi usab niining sibihan sa Toledo. Og dinhi sa Butong Pinamungan Cebu aduna kitay programa mga kaigsunan. Dinhi sa Surigao City, dinhi sa Butuan City, ngun man dinhi sa Surigao City mga kaigsunan, doon na kita programa. Dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City, dinhi sa usab sa Malaybalay City, o dinhi usab sa Manolo Fortich Bukidnon, doon na kita programa. Dinhi sa Iligan City usab doon na programa, dinhi sa Pagadian City, dinhi usab sa Dipolog City ngun man dinhi sa Calamba Misamis Occidental. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. Dinhi sa Kabusis Power Radio Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 mga kaigsunan ang takna sa kagabion matag adlaw nga Domingo. Dinhi sa B Radio White Corat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlang Domingo. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Realbit Radio Hingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagapaminaw og nagasudong kanadto via live sa Facebook atong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagatanaw sila kanadto via live sa Facebook gikan sa United States of America. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos ug kang Engineer Jen Dayan Factoranan Mangalos usab, og atong igsoon usab Chorley Gabaya Cartagena ingon man si Ambrosio Verano family dinhi Santa Irene Prosperidad, Agusan del Sur.
Ato igsoon din is Taguluan Sit, Taguluan Misamis Oriental, Brother Jerry Kila, og sa imong pamilya mayong pagpaminaw usab. O atong mga kauban nga mga ministro din sa Cebu City, nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Juan de la Torre, Brother Edward Las Puñas, o ingon man sa chapter president, Brother Chipido Sibilia, ingon man usab ni Brother Cesar Patio, nagpatalingog usab. Sa tanan nga nagasudong kanamo via Facebook o sa Parasat Cable TV, maayong pagpatalingog kaninyo. O aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan og happy New Year kanyo tanan, mga kaigalan ug magsunan, tuig 2021. Og nini karong higyuna mga kaigalan ug magsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro, Brother Dennis Gonzales. Brother Dennis, Ini usab si Brother Dennis Gonzales nga ako na lang diretsoon nga sa pagpanawagan dito sa Cebu sa DOLE ang Brother Jonex nga manager o sa amigo nako nga ebanghelista sa Seventh-day Adventist Sir Ray Abuiba. Sir Brother, palihog lang dyan og pagpaminaw ini kon kinsa man ang nakailan nimo nga magpatalingog nining pagtulunan karon sa PBCM dinhi sa Cagayan de Oro. O gihatag ko kamo kang sa usa nga ebanghelista. nining higayon na Brother Ren, Brother Dennis, dili na ito magkauban ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, tunog kay doon na siya importante nga giasikaso, basta kita lang ang gitasan din para sa pagpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran. Ato lang siya gikumusta, nga nasulod sa PBCM kumpa ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug siyang pamilya. Ako sa gikumusta ang akong pamilya, labi na akong asawa diyan nasulod sa PBCM kumpa ng akong mga kabataan. Kauban usab nato nga ministro Brother Hermo Hines Macarayo o kauban usab diha nga mga ministro nga nagapatalingog. Ninidayon na mga kaigsunan ang atong mga paggisgot o ang atong hisgutanan, atong padayon gyapon ang mga paghatag sa mga katinawan, nining padayon usab nga kulo kabildo nga napahigayon tali kanamo nga mga ministros PBCM og sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga padayon ang kulo kabildo dinhi sa Sibihan sa Dixkidi, RPN Dixkidi Dipulog. O niya mahitungod kini sa iyang pagdepensa gyud sa adlaw nga pahulay nga matud pa niya ang atong Ginoong Hesukristo iyang mga tinun-an mga Sabbath keeper. So sa dapit sa mga ministro sa PBC mangista namo kanang pahulay nga Sabado sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo wala na kana bantay. Pero katungod ba niya ang pagdepensa kay mao man yung usa sa ilang fundamental doctrine mga kaigsunan nga ang Sabado nagpabilin gyapon daw kana nga kasuguan sa Dios nga magpahulay gid daw ang tawo niya na. Sa mga pagsupak nga iyang gihimo do na siya mga teksto nga kaigsunan nga gigamit sa Biblia kay lagi ang among presentation nga ang mga tao nga kakontra ni Kristo sa iyang panahon kakontra sa doktrina nga mga Pariseo, ang Hudiyong mga Pariseo, maumay among gikutlo lugar ang pahayag sa Biblia nga sila'y namulong nga ang atong Ginoong Hesukristo wala na magbantay sa adlaw nga pahulay matud pa ni Bendilio amo kunong gigamit ang mga pamahayag sa kakontra ni Kristo na dapat unta nga kung mao na ang among stand tanan nga gisultis mga Pariseo among dawaton na dili ra ba ingon niya ana kay bisan pa man tuod kaaway sa doktrina ang mga Pariseo sa Saduceo pero dili tanan ra ba nga ilang gipamulo nga ato na lang yung ingnon nga dili tinuod na ay majority nga dili tinuod kay nagikontra mas kamaturan pero doon na po ilang pagpamahayag didto sa nakita sa atong Ginoong Hesukristo nga nahusto sila na ang yang katarungan kay ang gibuhat kuno nga mga pagpamahayag sa mga Pariseo nga mga Hudiyo nga kakontra ni Kristo's doktrina mga pasangil lang kuno kadto so naay say mga teksto nga gigamit atong ipabati mga kaigsunan aron nga dinhi may magpasikad sa among mga paghanay sa tubag kung kini bang paggamit niya sa teksto nga matod pa niya ang gibuhat sa mga Pariseo nga kakontra ni Kristo pulos lang daw kadto mga pasangil hain man ang pasangil nga kana daw nga si Kristo wala magbantay kay si Mitchell Bendilio kanang pastor sa Sabadista iya man gyud nga ipamunggos nga Sabbath keeper gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Nya
Ato ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio kay dinita magpasukad sa atong mga pagtubag niya. Wala naman. Una, kinaiba nga kasamahan na itong ginagawa ng Bansyo. Lucas 23, ang 2015 sa Manggang Pamilya. Ubungan sila, nung gidala ka na po, kaya tawag na huwag mong kabayan. Sa pusa sa sunod sa Kaya ipatawag mo pala ito mga kadakuhan sa mga pari, ang mga puluhan ng mga tao. Ubungan man sila. Nung gidala ka na po, kaya tawag na huwag mong kabayan, nagpasalag. Siya sa mga tao. Kaya bisigaw ko siya din sa mga tuba, at bala nga pa nakatawag kong dinig siya sa dan, sa bisamunsa, sa mga butang-butang na nasumbong ng bato kanya. Sinara, at para wala siya sala sa mga butang ni Samin. Napagpawa mga kansunan na inyong ipasuman dito kami. Kasi ito ng Diyos Kristo. Kaya nga, kung inong tanong, ang giingon sa mga parsiyo na si Kristo, wala ng banda sa mga popular, unang pasuman nyo. Ato nabati nga ang mga gihimo daw sa mga parisiyo nga matod pa nila nga si Kristo wala magbantay sa adlang ipapahulay kadto daw tanan only pasumangil. Unya gawas pa po niini nga matod pa sa gigamit ni Mitchell Bendilio napapuilain nga iyang gi pamahayag pod nga ato ning ipabati pod kay usahon tanan sa paghatag og hanay sa mga pagtubag niya. Atong ipadayon ang pagpaminaw sa mga pamahayag ni Mitchell Bendilio. Mga wala po sa PBCM na abag ang pagdahin. Dahil yung pagkukuha nila. Purag mo ba atake? No? Na, madarag ka na balantong dahil mo sa rason. No? Karon mga kansunan ng mga kagawaan, kung ano sila, matunadanan sila, ila man buwala na magitulohan ang istorya o ang pahayag sa mga parasuyo na si Kristo ni Gata sa amang pagmulay. Pero dahil sila, ni si Kristo niligikan sa Diyos. Kaya tatong mag-arap, hindi kamitan sa Diyos, hindi kami pasyawa. Kasama pa, ila ng tawahan po, ang sabi sa mga parasiyo, niligikan po si Kristo syawa, niligikan sa Diyos. Kumbaga ko na ninyo ba? Ako, kalmingan man niya si Kristo gikan sa Diyos, ay wala nito dahil sa istorya sa mga parasiyo, hindi rin yung public-public. Misleading minsan, minagkaroon misleading. Pero namin kami, di mo matuwa na nang-statement sa parasya ng Quran. Namin ito na si Kristo, dili gikan sa Diyos. Therefore, di mo matuwa na si Kristo naglata sa among ipapahulay. Namin ito sa mga pasamungan sa mga parasya. Atong nabati ang mga pamahayag ni Mitchell Bendilio mga kaigsunan, matod pa niya kay amo lang kunong gipudyot-pudyot ang mga pamahayag sa mga parisiyo. Kay kung tinuod yun mi nga ni gamit sa mga pahayag sa mga kakontra ni Kristo nga parisiyo. Ningon man daw ang mga parisiyo nga si Kristo dili gikan sa Dios. So, lugar, buti pasabot ni Mitchell Bendilio nga amo pod nga isulti nga si Kristo dili gikan sa Dios. Na dili ra ba ingon niya na? Bantay lang nato. Ngano nakaingon ang mga parisiyo nga dili gikan si Kristo sa Dios tungod kinahanglan gud sila nakita sa gibuhat ni Kristo nga nasupak sa balaod sa adlang igpapahulay. Kay nagtuo man gud ning mga parisiyo nga ang balaod nga adlang igpapahulay o ang kasuguan sa adlang igpapahulay nagpadayon kana sa kapanahonan nila sa mga parisiyo diha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Nato kining sayron karon pagingon niya nga tanan kuno mga gipamahayag sa mga parisiyo mga pasumangil anyang gigamit niyang Lucas 23:13-14 nanawon tani siya kini bang pagkagamitan niya tagtumbok banigyod para pasumangil sa adlang igpapahulay. Ya kung basahon kay mga parisiyo ra ba usa ra ba nga ilang gi pasumangil ini kay di sila motuo kay si Kristo nag-angkon nagpatuo manggod nga para nila nagpatuo nga Dios agikan sa Dios mo na nga di sila mudawat mo ning usa nga ilang gisumbong ditong Pilato. Basahon ako balik ning iyang gigamit nga Lucas 23 kapitulo 13-14 ilapos nako 25 mga kaigsunan para nga atong makuha dinhi ang mga pamahayag ingon. Unya gipatigom ni Pilato ang mga saserdote nga punuan ug ang mga pangulo ug ang mga katawhan ug kanila mingon siya si Pilato gidad-an ninyo ako nining tawhana ubos sa sumbong nga tapos
nga ubos sa sumbong nga siya nagpahisalag sa mga tao ug tapos masusi ko siya matud pa ni Pilato sa inyong atubangan tanawa akong nasuta nga siya dili sad-an sa inyong mga gipasumangil batok kaniya mao ni siyang gigamit ni Bendilyo. So gidahom din niya ang pasumangil niini para sa adlang igpapahulay at ipadayon pagbasa. Kay nasuta usab kini ni Herodes kay iya namang giuli siya kanako tanawa wala siya nahimong bisan unsa nga angay sa kamatayon. So bisan pa si Herodes matud pa ni Pilato nakasusi na sa atong Ginoong Jesucristo nga ang atong Ginoong Jesucristo matud pa walay nahimong matud pang kasaypanan. Dayon sa 16 busa akong ipahampak siya ug unya buhian ko siya mao ni pahayag ni Pilato nga pabuhian niya si Ginoong Jesucristo. Og sa matag pista kinahanglan nga iyang pagabuhian ngadto kanila ang usa ka binalanggo kay mao may batasan og sa gobernador nga mao si Pilato nga matag pista na siya buhian nga mga binilanggo. Apan silang tanan katong mga Parisiyong Hudiyo na nagdungan sa pagsinggit nga nag-ingon, kuha ka ng tawhana og buhi kanamo si Barabas. Kini si Barabas usa ka tawo nga gibanlod sa bilangguan tungod sa kagubot nga nahitabo sa syudad og tungod sa sala sa pagpatay. Og si Pilato misulti kanila pag-usab nga buot niyang buhian si Hesus. Apan siya ilang gipanagsingitan nga nag-ingon atong mga Parisiyong Hudiyo. Ilan siyang siya sa cross. Og siya mingon kanila sa ikatulo si Pilato. Kay ngano man unsa bay iyang nabuhat nga daotan? Kaniya wala ako'y nakitang sala nga angay sa kamatayon. Busa akong ipahampak siya og unya buhian ko siya. Apan misamot sila ang mga Hudiyo nga Parisiyo sa pagpangatarungan nangayo nga nanagsinggit nga kinahanglan ilansang siya sa cross og og ang ilang mga tingog ni patigbabaw. Busa si Pilato may pakanaog siyang hukom nga itugot ang ilang gipangayo og iyang gibuhian ang ilang gipangayo ang tawo nga nahibanlod sa bilangguan og tungod sa kagubot og sa sala sa pagpatay apan si Jesus iyang gitugyan ngadto sa ilang pagbot. Mao lugar ni ang istorya nga diin sa pagdala sa mga Parisiyo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto kang Pilato gay matud pa nila kining tawhana ilang gisumbong ubos sa sumbong nga nagpahisalaag daw sa mga tao. Ang pagpahisalaag kay ilang man kuning kuan nga nagpatuto ang atong Ginoong Jesucristo nga Dios, di man sila motuan Pero nasusi sa nasuta ni Pilato, walay sala si Ginoong Hesus kay pasumangil lang daw. Gigamit ni Bendilyo nga kini daw ang katong pag-ingon nga wala magbantay sa adlang igpapahulay nga atong Ginoong Hesukristo. Pasumangil daw to. Dini wala pa ni magisgot og adlang igpapahulay mga kaigsunan ang sumbong nga gihatod sa mga Parisiyo ditong Pilato. Ang ilang gihadala nga sumbong kay nagpasilaag daw ang atong Ginoong Hesukristo sa mga tao. Karon, kini bang pagtugyan kay may mahimo si Pilato nini? Brethren, sa pagtugyan ba ni Pilato ngadto sa mga kamot sa mga Parisiyo sa atong Ginoong Hesukristo? Kini ba'y kinasingkasing niya nga pagtugyan kini brethren o dili niya kinasingkasing nga pagtugyan kini? Anya dinhi aton pagbasahon dinhi brother ni dinhi sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 24 ngadto sa 25. Busa sa pagtanaw ni Pilato nga wala siya daganan o nga hapit na hinuon magsugod ang kagubot, mikuha siyag tubig o sa atubangan sa panon sa katawan nanghunaw siya sa iyang mga kamot nga nag-ingon, wala ako'y sala sa dugo nining tawhana, kamo nalay mag-igo. Og ang tanang mga ang tanang mga tao mitubag nga nag-ingon, ang iyang dugo ipapaningil lang gikan kanamo og sa among kaanakan. Busa dili day kinasingkasing ang pagtugyan ni Pilato sa atong Ginoong Hesukristo didto sa kamot sa mga Parisiyo nga nagsumbong ngadto kaniya kay matud panila ngadto kang Pilato nagpahisalaag daw ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga tao. Pero kay naninggit magid sila nga si Kristo ilansang unya ang pabuhian kadto si Barabas nga usa ka kriminal. So atong gisusi nga dili day kinasingkasing ang pagtugyan ni Pilato kay gani nihimo man siya sa paghunaw sa iyang mga kamot og namulo nga wala ako'y sala sa dugo nining tawhana sa ato kang Ginoong Hesukristo kamo nalay mag-igo niya na. Karon brad, dinis ang atong pagsusi kining panghitabo nga nahigayon diha sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa kang Pilato nga duna siya paghimo sa paghunaw sa iyang mga kamot. Tungod kay matod pa niya nga atong Ginoong Jesucristo wala man daw siya nakita nga mga sala o kasaypanan. Unya kay gusto mangyod sa mga Parisiyo nga ilansang siya sa cross busa wa siya nahimo nang hunaw siya ang mga kabot. Kini bang paagi nga nahitabo sa
gihimo o gipamulong ni Herodes, daan ba kini nga nakatagna na sa Biblia, Brad Dennis, mo nang pag-abot sa panahon nga naa ang pagsumbong sa mga Parisiyo kang Kristo dito sa atubangan ni Pilato. Unya nakita man niya nga walay sala si Kristo busa gitugyan niya ngadto sa mga Parisiyo ug nanghunaw siya sa iyang mga kamot. Nakatagna ba kini o nakasulat na ba kini sa Biblia pinagtagna, Brad Dennis? O kini sa wala pa mahitabo ang pagtaral kang Kristo, daan ay nakini nahisulat pa sa panahon sa wala pa nga atong Ginoong Hesukristo. Dini ang pagkapahayag. Ako manghunaw Sa asa nimo gibasa, Brad Den? sa basahon sa Salmo Kapitulo 26 versikulo 6. Matod pa din ako manghunaw sa akong mga kamot sa pagkawalay sala sa ingon ni ana, maglakaw ako libot sa imong halaran o Diyo. Basta Busa- nakasulat. Sa pagpahayag sa Biblia, katudi ay ang panahon ni Herodes nga nanghunaw siya ang kamot tungod sa pagpahigayon nga dili siya mangilabot sa dugo, katungod dugo ni Kristo tungod kay wala man siya nahimong kasaypanan sa iyang pagsusi. Daan dai nga nakatagna kana sa Biblia, gipahayag sa mga propeta nga usa na niya na si propeta David, ako manghunaw sa akong mga kamot sa pagkawalay sala, Salmo 26:6. Karon, unsa pa, brethren, ang usa sa hinungdan nganong unta si Herodes dili mutugyan kang Kristo ngadtos mga kamot sa mga Parisiyo. Unya kay wa man say mahimo tungod kay nagpatigbabaw man ang singgit sa mga Parisiyong Hudiyo, motong gitugyan niya og nanghunaw siya sa iyang kamot. Pero unsa pagi usa sa rason nganong dili siya bot unta nga iyang itugyan si Kristo ngadtos sa mga kamot sa mga Parisiyo. Ano pa din niya ang usa nga rason Brother din sa Mateo Kapitulo 27 versikulo 19 nagaingon, og labot pa samtang si Pilato naglingkod sa lingkuran sa hukmanan, gipadadaan siya pulong siyang asawa nga nagingon, ayo ba pagpanggilabot niya ng tao nga matarong kay hilabihan sa akong pagantos tungod kaniya pinagi sa damgo karong adlaw. Busa usapod nga rason di nga dili buot nga itugyan ni Pilato ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga kamot sa mga Parisiyong Hudiyo tungod kay ang iyang asawa nakakita diay pananawon, damgo ba? Nagdamgo ang iyang asawa kay samtang naglingkod si Pilatos ang iyang lingkuranan sa hukmanan, gipadad-an siya pulong sa iyang asawa nga nag-ingon, ayaw baya pagpangilabot niya ng tao nga matarong kahilabihan sa akong pag-antos tungod kaniya pinagis damgo karong adlaw. So doon na di ay pagpakigsulti ngadto sa asawa ni Herodes ang Dios mahitungod kang Ginoong Hesukristo nga kini di ay nga atong Ginoong Hesukristo matud ba tao daw ni nga matarong. So usa to nga hinungdan nga dili buot nga itugyan ni Herodes ang atong Ginoong Hesukristo sa kamot sa mga Parisiyo nga mga Hudiyo. Pero tungod kay napatigbabaw man lagi ang ilang tingog kay sumbong lagi nila kanang atong Ginoong Hesus nagpahisalaag man. Unya matod pa ni Herodes, wa ko nakita kay mga pasumangil lang mo ni gipudyot ni Bendilio nga pasumangil lang daw ang gingon sa mga Parisiyo nga si Kristo wala magbantay sa adlang igpapahulay. Pero sa atong nasusi, kini siyang sistema sa gigamit niya, wa pa gani magisgot nag-adlang igpapahulay. Pero ang punto gid ini tungod kay magpahisalaag daw ang atong Ginoong Kristo kay ila magong nakita kay wa sila pagtuo nga atong Ginoong Kristo nagpatutuo nga Dios. Na kay pag-ingon nga ang asawa ni Pilato nagpadala og pulong ngadto kang Pilato nga ayaw baya pagpanginlabot dining tawhana kay matod pa sa gipayag kay hilabihan sa akong pag-antos tungod kaniya pinagis damgo karong adlaw. Brad Dennis, ato sang susihan sa Biblia. Nabagid sa Biblia nga ang Dios makig-istorya ngadto sa tao pinagig damgo mao ning nahitabo diha sa asawa ni Pilato nga pakitaan sa pananaon nung nakigsulti ang Dios sa asawa ni Pilato pinagig damgo nga matud pa dili mangilabot si Pilato tungod kay si Kristo matarong. Sa Biblia ba gyud makig-istorya ang Dios ngadto sa tao pinagig damgo? Naana na sa wala paghapon may tabo ang may tungod sa paglutos kang Kristo sa pagtaral kaniya. Okay. Daan na kining nasulat. Matod pa din sa Numeros Kapitulo 12 versikulo 6. Og siya mingon, pataling hugi ninyo karon ng akong mga pulong. Kung adunay usa ka manalagna sa taliwala ninyo, ako si Jehova magapakita kaniya sa usa ka panan-awon
ako magasulti kaniya pinaagis sa usa ka damgo. Busa matinaw sa Biblia nga ang Dios makigsulti o magpakita o makigsulti ngadto sa tao pinagig damgo. Mo ni nahitabo sa asawa ni Pilato nga usa siya nga mipugong nga unta si Kristo dili matugyan sa kamot ngadto sa mga Pariseo, pero wa may nahimo si Pilato. Tungod kay nagpatigbabaw man ang ilang tingog kay may sumbong sila ngadto kang Pilato nga ngatong Ginoong Jesucristo nagpahisalaag sa mga tao. Karon, unsa ba ang sumbong nga gihatod sa mga Pariseo ngadto kang Pilato mga higalag mga kaigsunan? Nga mauna nga natugyan ni Pilato ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa ilang mga kamot. Kaya basahon nako sa Mateo kapitulo 27. Sa bersikulo 37 ngadto sa 43 mga kaigsunan nya kama 50 ngadto sa 54 mao ni siya gyud ang sumbong nga ilang gihimo. Gisumbong ngadto kang Pilato ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya basahon nako. Og sa ulo ibabaw kaniya sa atong Ginoong Hesus ilang gibutang ang sumbong batok kaniya. Sinulat nga nag-ingon, mao kini si Hesus ang hari sa mga Hudiyo. Og dihay duha ka mga tulisan nga gilansang sa krus uban kaniya, usas iyang tuo og usas iyang wala. Og siya gibiay-biay sa mga nanagpangagi nga nanagyango-yango sa ilang mga ulo og nanag-ingon, ikaw nga mo'y muguba sa templo og mopatindog niini sulod sa tulo ka adlaw, luwasa ang imong kagulingon, anak ka man ka sa Dios kanaog sa cross. Usa nga ilang gisumbong kining giingon nga matud pa si Kristo daw nag-ingon daw sumala sa ilang sumbong ngadto kang Pilato, ikaw nga mo'y muguba sa templo ug mopatindog niini sulod sa tulo ka adlaw, mo ni usa silang sumbong. Dayon matud pa ilang giingnan nga anak ka man ka sa Dios kanaog sa krus. Mayroon man usab ang mga saserdote nga punuan uban sa mga eskriba ug mga ansyano kaniya nagbugal-bugal nga nag-ingon. Kana siya nagluwas sa uban apan sa iyang kagulingon dili na hinuon makaluwas. Siya maong hari sa Israel. Pagkanaugas siya karon gikan sa krus ug unya mosalig kita kaniya. Nagasalig siya sa Dios, ipaluwas siya kaniya. Kung may gusto man ang Dios kaniya kay nag-ingon man tuod siya ako mao ang anak sa Dios. Mao ni usa sa ilang mga sumbong diha kang Pilato nga nag-ingon daw nga atong Ginoong Kristo anak daw sa Dios. Di man sila motuo nini nga si Kristo nagikan sa Dios, gitawag anak sa Dios. Ilang gisumbong nya usa pod nga ilang gisumbong nga nag-ingon daw nga atong Ginoong Kristo nga matud pa ikaw nga mo'y muguba sa templo ug bupatindog ni sulod tulo ka adlaw. Mao nilang panumbong nga kinibang sumbongan nila dili na tinuod. Mo nang ingon mi nga dili tanan ang sultis mga kakontra nga dili na to dawaton kay pag-ingon nila nga si Kristo namulong nga ikaw nga mo'y muguba sa templo patindugon ko sulod tulo ka adlaw ba din nagipamulong sa atong Ginoong Kristo. Unya pag-ingon nga ikaw mao ang anak sa Dios, di man sila motuo ni dili ba day tinuod nga atong Ginoong Kristo anak sa Dios. Mao ni ilang usang gisumbong. Karon nato padayon sa 50 ngadto 54. Og si Jesus miingon, og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu og tan-awa ang tabil sa templo nagili sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos ug ang yuta mikurog ug ang mga pangpang nangasip-ak og nangaabli usab ang mga lubong og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Og sa nakapanggula sila gikan sa mga lubong tapos sa iyang pagkabanhaw nangadto sila sa syudad nga balaan og mipakita ngadto sa daghang mga tao. Og sa diha nga ang kapitan, dunay kapitan og sa diha nga ang kapitan og ang iyang mga kauban nga nagbantay kang Hesus nakakita sa linog og sa mga butang nga nagakahitabo sila nang hadlok pag-ayo og mingon sapagkat tinuod kini siya anak sa Dios. Dunay kapitan kauban niya nasa mga kauban nga nagbantay kang Hesus. Sa diha nahitabo ang linog nakita sila sa linog nang hadlok sila pag-ayo dayon namulong sila kini sapagkat tinuod anak sa Dios. Aya pa dayon sila mituo nga atong Ginoong Hesukristo anak sa Dios. Sa dihang nabugtuan ang atong Ginoong Hesukristo. Mitugyan sa iyang espiritu niya naglinog man ang katong mga kapitan nga nagbantay sa lubong ningon dayon sa pagkatinuod kining atong Ginoo kini si Jesus mao ang anak sa Dios. Pero sa sinugdan sa sumbong di sila motuo. Mabitang ilang giyaga-yagaan nga ipanaog sa krus luwason ang iyang kagulingon kay matud pa nag-ingon man daw nga ako mao ang anak sa Dios. Hain pa dayon katong ningon nga ikaw moguba sa templo og patindogon mo sulod tulo ka adlaw. Mao maning sumbong. Na brethren. Kini bang sumbong nila dili ni tinuod brethren. Wa ba mamulong ang atong Ginoong Kristo sa pahayag nga dunay templo nga yang gub-on og patindogon sulod tulo ka adlaw. Namulong ba siya nini? Wala. Namulong brother Ronnie og ang gipasabot nini nga templo ang iyang kagulihong lawas.
Dinhi sa Juan Kapitulo 2, versikulo 18, ngadto sa 22 ang gingon, busa ang mga Hudyo mingon kaniya, unsa man ang ilahanan nga imong ipakita kanamo nga ikaw may pagbulutan sa pagbuhat niini. Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo og patinugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Ang mga Hudyo na nagpanubag, kining templo gitukod sulod sa kapatan og 6 ka tuig og imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugang lawas, mao man gani nga sa pagkabanhaw na niya gikan sa mga patay ang iyang mga tinun-an nahinumdom sa iyang pagsulti nini og sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Hesus. Busa ang sumbong nga ilang gihimo ngadto sa kang Pilato, nga matod pa nila ikaw nga mo'y muguba sa templo, kay nagtuo sila ba nga kadto mga pagistorya nga ni Kristo kuan ba ay gisabot man gud nila sa pagbasa ni Brother Rini nga ang templo nga ilang gidahom nga gub-on sa atong Ginoong Jesucristo katong templo nga natukod sulod sa 46 ka tuig. Motong usa nga ilang gisumbong dito na nanumbong mo sila dito katubang ilang sumbong dito tinuod nga namulong ang atong Ginoong Jesucristo. Tinuod namulong. Pero wala nila masabti bisan pagani ang iyang mga tinunan wa makasabot kay adto na sila nakasabot sa diyang si Kristo matod pa nabanhaw na. O natuman na nabanhaw sulod sa tulo ka adlaw, natuman nga katud ang templo ang iyang lawas may gipasabot nga ipaguba og patindugon sulod sa tulo ka adlaw mga kaigsunan. Nakaron tungod kay ang mga Parisiyo mangita manggid sila mga pamagi. So gi-reverse ang mga pamahayag sa atong Ginoong Jesucristo katong sumbong nila nga ikaw nga mo'y muguba sa templo. Giunsa nila sa pag-reverse para lang gyud nga makahimo sila og sumbong ngadto kang Pilato para matugyan gyud si Kristo ngadto sa ilang paghukom nga patyon si Kristo. Niya katong gingon ni Kristo patindugon ko ang gub-an ninyo kining templo patindugon ko sulod sa tulo ka adlaw. Gi-reverse nila kini mga higalag mga kaigsunan sa mga Parisiyo nga kakontra ni Kristo's doktrina nga motoy nagbantay sa adlang igpapawlay. Nabasaan ko sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 55, ngadto sa pagbasa sa 65 mga kigsunang gingon. Ug unya ang mga saserdote nga punuan, ug ang tibok Sanhedrin nangitag ikabutang-butang batok kang Hesus aron ilang ikapapatay siya. Apan wala sila hingkaplagan. Kay bisan to daghan ang misaksig bakak batlog kaniya, ang ilang mga pahayag nagkasumpaki. Tanawa ang mga saserdote nga punuan nangitag mga ikabutang-butang ngadto kang Ginoong Hesukristo aron lang daw nga ipapatay si Kristo. Bisan pa matuod kuno ang uban nga misaksig bakak ngadto kaniya, wala lugar sila magkauyunay sa ilang mga pamahayag kay nagkasumpakiay sila. Unya diay nangatubang ingon nga mga saksi og batok kaniya naghimo sila mga bakak nga pahayag nga nag-ingon. Kami nakadungog kaniya nga nag-ingon, gubaon ko kuning templo ha nga hinimo sa kamot og sulod sa sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang laing templo nga dili hinimo sa kamot. Tanawang butang-butang. Ilan ang gi-revise ang gingon ni Kristo gubanin ng templo kay patindugon ko sulod sa tulo ka adlaw. Pag-revise nila haron makahimo sila butang-butang kang Ginoong Hesus. Ilang gingon gubaon ko kining templo nga hinimo sa kamot og sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang laing templo nga hinimo nga dili hinimo sa kamot. Nag-revise na. Naghimo nagbutang-butang nga magtukod kuno si Kristo og laing templo buti pasabot nila ilang gisabot nga magtukod og laing gingharian. Kay gisabot nilang templo kato mang gingharian nga 46 years nga gitukod ang templo. Ngati pa dan pagbasa. Og ang labawng saserdote mitindog sa taliwala og ngani bisan pa niini ang ilang pagpamatud wala magkatukma. Og ang labawng saserdote mitindog sa taliwala og kang Hesus nangutana siya nga nag-ingon, wala ka ba'y ikatubag? Nangutana lagor ang labawng saserdote ngadto kang Ginoong Hesus. Unsa ba kining gipamatuod nining mga tawo na batok kanimo? Apan siya si Kristo nagpakahilom lamang og wala mo tubag. Unya ang labawng saserdote nangutana pag-usab nga nag-ingon, ikaw ba ang Kristo, ang anak sa dalaygon? Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, mao ako, og makita ra unya ninyo ang anak sa tawo nga magalingkod sa tuo sa gahom og maganhi nga inubanan sa mga panganod sa langit. Og ang labawng saserdote migisi siyang kamisula og mingon, nganong magkinahanglan pa man kitag saksi? Kamo na gayud, mao ang nakadungog karon sa iyang pagpasipala unsa inyong hukom. Og silang tanan mihukom nga siya angay silutan sa kamatayon og unya gisugdan sa pipila ang pagpangluwa kaniya og sa nataptapan nila ang iyang naong gisugdan siya sa pagsumbag nila nga nagakanayon. Tagnaa og gipanagdawat siya sa mga bantay dungan sa mga pagsagpa kaniya. Tanawa, gibutang-butangan si Kristo nangita sila bikil sa atong Ginoong Jesucristo.
Nga haron lang gid matugyan ngadto sa kamatayon. Mao maning mga sumbong dito nga gidala ngadto kang Pilato. Ha? Wa pa na diha nagisgot pa nga may tungod sa adlang igpapaulay. Pero mo gigamit lagi ni Bendelio ang Mateo, ang Lucas 23:13-14 nga pasumangi lang laging gihimo sa mga parisyo. Nya mao man ning mga sumbonga na di sila maka dulot man kay di man makitaag sayop ang may lang mga sumbong. Naghimo sila og mga pamaagi nga haron gyud nga matugyan si Kristo ngadto sa kamatayon. Gibutang-butangan pag istorya. Hangtod nga gipangutana sa salabawng saserdote may tungod kung unsa iyang ikasulti niadtong giribais nga pamulo nga matud pa kami nakadungog kaniya nga nag-ingon gubaon ko kining templo ha, nga hinimos kamot og sulod sa tulo ka adlaw patindogon ko ang laing templo. Gipangutana si Kristo wa siya motubag pero sa dang gipangutana siya, ikaw ba ang anak sa dalaygon? Itubag din si Kristo. Mao ako ug makita ra ninyo unya ninyo ang anak sa tawo nga magalingkod sa tuos sa gahom sa og mag-ani nga idubanan sa mga panganod. Ingon din ang saserdote, di na kinahanglan og saksi. Kagyang ko na ni Kristo nga siya daw ang giingon, anak, matud pa sa dalaygon. Mao man ilang dituhan kay pagpahisalaag man daw ning gibuhat ni Kristo. Mabita ning sumbong dito, nagpahisalaag sa mga tao kay nag-ingon si Kristo anak sa dalaygon. Diha dayon, mo tong ila dayon gitugyan o ila dayon gipanamas-tamasa ng atong Ginoong Kristo hangtod ilang giluwaan, gitaptapan ang iyang mga mata, gisugdan din sa pagsumbag. Mao nang mga sumbong, mga hikalag, mga kaigsunan. Ha? Didtos, punuan o kang Pilato nga gobernador o didto sa mga labawng saserdote. Mao na siya mga kaigsunan. Nakaron, ang pagsusi na to, bradren, sa Biblia, nga naman nga, mao ni man ang ilang gihimo nga mga pagsumbong ngadto kang Pilato. Tungod manggod gining mga Parisiyo nga mga Hudiyo, kontra ni Kristus doktrina, nasina manggod ni sila diha sa atong Ginoong Kristo. Hay nang prueba bradren sa Biblia. Anya din brother din sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 10. Kay nasabtan man ugod niya nga tungod lang sa kasina gitugyan siya sa mga saserdote nga punuan ngadto kaniya. Busa sa nabsabtan ni Pilato mga kaigsunan nga nasina dining mga saserdote o mga Parisiyo busa mo hinungdan nga gitugyan si Kristo ngadto sa mga saserdote. O gitugyan siya sa mga saserdote nga punuan ngadto kaniya tungod dinhi sa kasina. Ngano man nasina sila tungod kay nga atong Ginoong Kristo mga kaigsunan. Doon namang mga milagro nga gipanghimo niya pagtungha niya sa kalibutan. Unya mga milagro nga daghan po nagsunod niya mo tong nakit-an sa mga Parisiyo mga eskriba o mga saserdote nga kakontra ni Kristo, nasina sila kay naghimo magdaghang mga milagro nga atong Ginoong Kristo. Ayon kini sa Biblia ang pagpahayag nga prueba bradinis nga ang atong Ginoong Kristo dunay paghimo og mga milagro. Bradens? Basahan ko lang ang nagkasulat sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 53 hangtod sa 56. Sige. Sa sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 53 hangtod sa 56. O sa nakatapos na si Jesus sa pagpamulong nini mga sambingay, siya mipahawa dito. O sa pag-abot niya siyang kagulingong lungsod, siya nanudlo kanila sulod sa ilang sinaguga sa ingon nga pagi nga tungod niya na nang hibulong sila og na nag-ingon, diin ba niya makuha ang mga kaalam og kagahon sa pagpanghimog mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday sa kahoy? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria? Og dili ba ang iyang mga iksong lalaki mauman si Santiago og si Jose og si Simon og si Judas? Og dili ba ang tanan niyang mga iksong babay ani aman uban kanato? Dinhi busa diin man niya makuha kining tanan. Sa ato pa sa gibasa sa kaubang ministro, ang ato diang Ginoong Kristo nagapanghimog mga milagro. Unya matod pa sa mga kakontra, di sila muto. Unya ang mga anak daw o mga igsoon daw ni Kristo, apil ang mga igsoong babay, kauban daw sa mga Parisiyong Hudiyo, sa ito ba mga Sabbath keeper ang mga igsoon ni Kristo nga mga babay. Unya sa sistema nga atong gisusi si Kristo mosulod sa ilang sinagoga sa mga Hudiyo, sa nga tungod nga matod pa sa ingon nga paagi nga tungod niya na nang hibulong sila og nag-ingon diin man ba niya makuha ang maong kaalam o kagahom sa pagpanghimog mga milagro. Mao ning usa nga gikasinahan sa mga Parisiyo nga mga Hudiyo
nga nakigkontra kang Kristo, nasina sila tungod kay nagahimo man og daggang mga milagro nga atong Ginoong Jesucristo, diya pagid sulod sa ilang sinagoga o simbahan. Unya, ang yang mga igsuon nga mga babae gani, dili man gani diay ni inong ta nga kauban diya sa pagtulunan ni Kristo, kay naaman diya ni nakauban sa mga parisyo sa pa mga Sabbath keeper sila. Muna siya mga kaigsunan. Namatod pa ni Bendilio sa atong nabati kaganina, mga pasumangi lang daw. Tungod kay ang gigamit daw nga, among gigamit daw nga pamahayag, ang pulong man daw sa kakontra sa atong Ginoong Jesucristo. Ugain kini, mao kining nakasulat sa Juan 9:16. Akong basahon, pabor kong Biblia niya. Juan 9:16, akong basahon, giingon kini sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia, nga atong matagad, matod pa dinhi nga nakasulat. Giingon, ang pipila sa mga Pariseo mingon kadtong tawana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kini daw pahayag sa kontra ni Kristo, mga Pariseo. Matay supak mga Pariseo ni. Pero sa pagistorya niini tungod kay amo kunong gigamit, mao kunoy among gipamugatan nga kontra man ni Kristo kining pamahayag. Nga matod pa niya, pasumangil man kuno kini kay mo lagi para ni Bendilio lagi ang atong Ginoong Jesucristo Sabbath keeper gyud. So tungod kay kakontra may minamulong nga matod pa nila kadtong tawhana si Hesus magipasabot dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlang igpapahulay. Kini daw pasumangil. Nahain pa ang gamito nila brethren nga ilang gamito ni Bendilio nga matod pa nga ang mga kontra ni Kristo gawas nga nagpasumangil, nagpasipala, pagsulti o ginganlan pa nga atong Ginoong Jesucristo nga giyawaan. Hain pa kini sa Biblia nga mabasa og usap pod nga gamitono ni Mitchell Bendilio. Anya pa din ni Brother Ronnie din sa Juan kapitulo 10 bersikulo 19 ngadto sa 20. Og nahitabo na usab ang pagkasumpaki sa mga Hudiyo tungod nining mga pulunga. Daghan kanila ang nanagingon kini siya giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Usab di nga gipahayag sa mga kakontra ni Kristo nga di gid sila mutuo niini ni sa atong Ginoong Jesucristo ginganlan nila nga kini siya giyawaan og nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Mao ning usa ka kun ato matod pa ni Bendilio kun amo kunong dawaton og among gigamit ang payag sa kakontra, di unta pod amo pod unta nga dawaton ang ilang giingon nga atong Ginoong Jesucristo giyawaan. Kini bang pamaagi niya ba nagminaro bitaw? Dili man gyud mi moingon nga atong Ginoong Jesucristo giyawaan. Pero nganong nisulti sila ni Ana kay silang kapanahonan lagi nagdahom sila nga naa panang balaod sa adlaw nga igpapahulay. Unya ang punto gyud nga ilang nakita nganong mibuhi sila niya ng mga pamulunga nga dili gikan sa Dios ang atong Ginoong Jesucristo. Nasaypan man na ngano man tungod kay nay nakita sila nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Yan ang adlaw nga adlaw igpapahulay mo nang niingon sila dili gikan sa Dios. Kay kini bitaw kamo bitaw nga mga Sabadista, Sabbath keeper mo, nagbantay mo Sabado nga pahulay di mo magsimba. Ang pagtulunan bitaw, ang mga tao bitaw nga nasa pagtulunan, ubang mga pagtulunan nga nagtrabaho og Sabado, ingnon man ninyo nga kanang maong pagtulunan na dili na sa Dios nga pagtulunan, kay wala man magpahulay og Sabado. Way kalainan aning mga Pariseo nga miingon ngadto kang Kristo nga si Kristo dili gikan sa Dios. Kay ilang nakita nga may gibuhat si Kristo nga supak sa adlaw nga igpapahulay, kay nagtuo man sila nga nagpabilin pa na. Hay nang istorya nga nang nagingon sila nga dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Unsa bay gibuhat dahil sa atong Ginoong Jesucristo Brad Dinis nga mao'y nakapagpahayag o nakapagpamulong ang mga Pariseo nga si Kristo dili gikan sa Dios. Unsa ba day gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo ni anang adlaw Brad Dinis nga ilang gipahayag dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Mao ni ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo na atong adlaw nga maong adlaw papahulag nga maoy matod pa nila kasupakan sa atong Ginoong Jesucristo. Matod pa din sa Juan kapitulo 9 bersikulo 13 hangtod sa 16 giingon dinhi. O kadto sa mga Pariseo, ilang gidala ang tawo nga kaniadto buta og adlaw kadto nga igpapahulay sa papahulay sa pagmasa ni Jesus sa lapok o sa pagpabuka sa iyang mga mata. Ang mga Pariseo nangutana kaniya pag-usab, giunsa niya pagkakita
Og siya mingon kanila, agatong nakakita na nga buta. Gihidhiran lagi niya lapok ang akong mga mata. May pagkagahi ulo sa ning mga kontra ni Kristo na itong panahon na. Og ako nang hilamos, og unya makakita na ako. Ang pipila sa mga Fariseo mingon, kadtong tawhana dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Bisag diha lang ang pagbasa, nakuha na natong punto, mga kaigsonan. Kining 16 di ay pahayag sa mga Pariseo sa ilang nakita. Kay unsa di gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang nakita? Nagmasa di ay ang atong Ginoong Jesucristo og lapok niya nang adlaw nga igpapahulay og iyang gihid-hid dito sa mata, sa buta, unya ang buta makakita na. Lalantawan man ni sa mga Pariseo, kini mga Pariseo, istrikto man ni sila sa pagpatuman sa balaod sa adlang igpapahulay. Ha? Nga ang balaod sa adlang igpapahulay, Sabado wa may mga gimbuhaton nga pagabuhaton niya na. Nakita man nila nga atong Ginoong Jesucristo nga dunay gibuhat nga pagmasa sa lapok atol sa adlang igpapahulay. Haron sa pagpabukas sa mata sa buta, mutong niingon sila. Dili gikan sa Dios kining tawhana. Ila man ang conclusion, ha? Tungod kay gibuhat ni Kristo kana atol sa adlang igpapahulay, ningon sila, dili gikan sa Dios si Ginoong Hesukristo kay wala siya magbantay sa adlang igpapahulay. Hain man gikang istorya, tungod kay nakita nila nga nagmasa ang atong Ginoong Hesukristo og lapok sa adlang igpapahulay. Sabado, bradlin sa Biblia. Naabagyod ang giingon nga bawal o gidili ang mga gimbuhaton adlaw nga Sabado nga mo nang pahulay nga kung duna gani masakpan nga magbuhat niya na dunay silot nga mahigawman nga kamatayon. Naabagyod sa Biblia, brethren? Doon na, Brother Ronnie. Ako lang pagbabasahon kinakasulat din sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 13 ngadto sa 15. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga nagaingon, sa pagmatuod, magabantay kamo sa ako mga adlaw nga ipapulay, kay kini mo ang usa ka timaan sa tilawala nako o kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan, aron kamo may balo nga ako mao si Yuba nga nagabalaan kaninyo. Tungod nini, pagabantayan ninyo ang adlaw nga ipapulay, kay kini balaan alang kaninyo ang magapasipala nini sa pagkamatuod, pagapatyon gayod siya, kay bisan kinsa nga magabuhat ug bisan unsang buhata nga pagahimuon nining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa tilawala sa iyang katawan. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang bulaton, apan sa adlaw nga ikapato mao ang adlaw sa balaan nga pagpahulay, balaan kang yuba bisan kinsa nga magabuhat ug bisan unsang bulaton sa adlaw nga ipapahulay siya pagapatyon. Bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay nga pagabuhaton, pagapatyon gayon. Na lugar ang atong Ginoong Jesucristo niini, mo nang nalantaw manggod nila kay mao mangguna ang kasuguan nga dunay silot nga kamatayon. Nagtuo sila nga naa pang adlaw igpapahulay, motong nanginguha sila sa pagpatay sa atong Ginoong Jesucristo. Wa ni siya ingon ta nga nituo mi sa mga sultis kontra. Ha? Ang among gidawat diha tungod nakita nila nga sa ilang pagdahom nakabayulit ang atong Ginoong Jesucristo. Kay naa sa balaod sa unang panahon nga bawal ang magbuhat sa bisan unsang bulaton sa adlaw igpapahulay. Pero sayop sila in the sense nga nag-ingon sila nga dili gikan sa Dios Kristo. Mao manginay malitok kay nagtuo man gud silang existido pa na nga kabalaoranan kanang adlaw igpapahulay. Kay kung iya pa daw sa Dios, magtuman magidwa man sila kahibalo nga wala na nang adlang igpapahulay sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nang ningon sila dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlang igpapahulay. Sa laing hubad, brethren, naman tay laing hubad sa Biblia kining gitawag Kristohanong katilingban. Atong i-transfer, i-compare kay matod pa bisan kani sila atong gidawat ang ilang prinsipyo sa Steps to Christ, ang dalan paingon kang Kristo sa pahina sa 60 gingon, scriptures must be compared with scriptures, ang kasulatan itandi sa laing kasulatan. Kining pagpahayag sa 9:16 nga nag-ingon ang mga Pariseo nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlang igpapahulay. Unsa na kini sa pagpahayag, brethren? Gingon na kana Brother Ronnie nga wala manumbaling dinhi sa Juan Kapitulo 9, versikulo 16, o kung pagbabasahon nga Biblia, Kristohanong katilingban,
Pipila sa mga parisyo mingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa, ang gingon nga wala magbantay, wala na manumbaling. Unya kay si Bindilio matod pa niya, sulti manas kontra nga wa manumbaling, wa magbantay nga atong Ginoong Jesucristo. Pero sa wa niya masabti, ngano nakabuhi ang iyang mga kontra ni Kristo niya na tungod sa ilang nakita kay nagdahom silang eksistido pa o nagpabilin pa ang adlang igpapahulan niya na may balaod nga dili ka magbuhat sa bisan unsang buluhaton, mo ilang gibuhian nga mga pagpamahayag. O ato na siyang tukyan pagkayo dili na pasumangil. Kung tugutan nga naa pa ang adlang igpapahulay, dili na pasumangil nila nga kang Kristo. Pero kay wala naman, mutong nasaypan na nila sa pagbuhi nga dili gikan si Kristo sa Dios. Unya, matud pa nimo, Bindilyo nining pastor sa Sabadista, na may dagang naminaw nga mga Sabadista. Kontra man kuno tong nag-ingon nga wala magbantay sa hubad nga Kristohanong katilingban, wa manumbaling. Arita sa dili kontra. Bradlen, pabor naman gyapon nimong Biblia. Arita kang apostol nga si Pablo, tinun-an man ni sa atong Ginoong Jesucristo, di pa ni kontra. Sila ba si apostol nga si Pablo nanumbaling sa pagbantay sa pahulay nga Sabado, Bradlen, o wala? Wala gyapon, Brother Ronnie. Ako pagabasahon ang Kristohanong katilingban sa Colosas 2:16 ay og tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan bisag unsang pista sa bag-ong bulan o sa adlaw sa pahulay. Oh, dili naman ay kakontra ni Ginoong Hesus ang namulong nini. Unsa may gipamulong ni Pablo? Wala sila'y pagpanumbaling sa bisan unsang pista, bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Unya, kumusta man? Nasayop baming mga ministros PBCM sa pag-ingon nga ang mga tinun-an ni Kristo o mismo si Kristo dili sila mga Sabbath keeper o nagbantay sa adlaw nga ipapahulay Sabado. Unya mingon na ba dining pastor sa Sabadista Bradlen Bardinis nga, oy kanang gipahayag dina nga Colosas 2:16 nga wala panumbalinga, ceremonial law man kana, ceremonial Sabat. Nga gipasabot sa ceremonial Sabat mao nang binulan, mao nang tinuig, monthly o yearly Sabat. Yang ira mang isuporta ang ira pong libro nga Seventh-day Adventist Believe. Naritas Biblia, kung kini bang 2:16 ang gipasabot ba niini ang binulan o tinuig nga pahulay. Kusog man siya mogamit sa New Testament Pinoy version, Bradens. Baliw ko pagbasa, Bradens. Sa Colosas 2:16 nga nariyan sa kilid, Bradens, ang footnote sa Sabat. Kung kini bang giingon nga Colosas 2:16 ang gipasabot ba ni nga wala panumbalinga mao ang binulan og tinuig, sumala ni Mitchell Bindilyo. Colosas 2:16, Bradens, basa niya nariyan sa footnote kilid na ay markang Sabat. Okay, basa. Basahan ko ang Colosas 16. Kaya naman, huwag niyong hayaan na diktahan kayo ng kahit sino tungkol sa pagkain o inumin, mga piyesta, new moon festival o sabat. Sa footnote, Bradens, sa ubos na ay Sabat din na. Basaha, o saan ang gipahayag diya sa Sabat. Matad pa din sa footnote, kining sabat, matad pa din pampitong araw ng isang linggo. Bisag diha lang ang atong pagbasa. Kini din Colosas 2:16 sa hubad nga New Testament Pinoy version, ang Colosas 2:16, pang-pitong araw ng isang linggo. O di 7th day. O sa may 7th day, maong Sabado, mo na wala panumbalinga. Nahin pang Biblia nga nagisgot nga ang Colosas 2:16 dili seremonyalo nga mao nang binulan or tinuig. Niya tay easy to read version mga kaigsunan nga Biblia, Colossians chapter 2 verse 16. Niya pakita na ko sa kamera Niya basahon nako sa pagpayag dinigingon sa atong mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan gingon. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish custom, festivals, new moon, celebration, or Sabbath day. Sa footnote, ang Sabbath, the Sabbath day, 7th day of the week was a special religious day for the Jews. Asos. Muna gingon, for Jews, for Santo. Kinsa may nangasayop sa paggingon, nga kana siya ang Sabbath nga wala pa nang balinga ang mga kuan lang, seremonyal. Dili kami mo nangasayop kundi kining inyong pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilyo. Hain pagyod nga atong matagad nga hubad sa Biblia nga gihurot na gyud, dili lang kay ang weekly kundi gyapil na ang monthly ug ang yearly. Niya tay Bibliang
Life Application Study Bible, New Living Translation, Colossians chapter 2 verse 16. So don't let anyone condemn you for what you eat or drink or for not celebrating certain holidays or new moon ceremonies or Sabbaths. Footnote. Colossians 2:16, what you eat or drink probably refers to the Jewish dietary laws. The festivals mentioned are Jewish holidays celebrated annually, monthly, and weekly. Gihurot na gyud sa pagpahayag nga tanan nga mga adlang igpapaulay wa na panumbalinga sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Na brethren, lain pag yun nga hubad sa pagpahayag sa balaang kasulatan nga kun ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo wa na manggid sila manumbaling bisan pa ang atong Ginoong Jesucristo wa pay pagpanumbaling. Og basahon kini sa Bibliang Tagalog nga Bibliang Katoliko nga Tagalog ang Colossus 2:16. Kini bay pasakupan pa ang adlaw nga pahulay nga Sabado o dili na pasakupan, brethren? Dili na gyud pasakupan, brother Ronnie. Ang gisakatar mo nga sitas, kaya't huwag na kayong papasakop sa anumang tuntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamahimahinga. Kaya't wag na kayong pasasakop sa anumang tuntunin tungkol sa araw ng pamamahinga. Pangutana, kanang pagingog kaya't wag na kayong pasasakop sa araw ng pamamahinga, Sabado. Pasakupan ba na? Nawaragon na mga kaigsunan, mo na siya nga ang gipanggamit ni Mitchell Bendilio nga pagsupak suporta dili muhaom nga matod pa niya pasumangi lang. Di gyud to pasumangil. Kay kung naagi ng adlong igpapahulay patuman man, husto gitong ilang gibuhat nga gingnagdili gikan sa Dios. Kaya ang mga tao sa una nga na nagbantay sa adlong igpapahulay, nagtuman magidto sila sa kabubuton sa Dios. Pero pag abot nila kay nagdahom silang padayon gyapon ang balaod sa adlong igpapahulay, mo nang ni conclusion sa dili gikan sa Dios. Ang atong Ginoong Jesucristo kay nakita nila nga wala magbantay sa adlong igpapahulay, kay dunay gibuhat nga pagmasa og lapok na atol sa adlaw nga igpapahulay para mo ipabukas sa mata sa buta. Brad, Dennis, og balikan ta pagbasa ang Colossus 2:16 ug 17 pabuta sa ilang Biblia nga SD Bible, palihog ko, Colossus 2:16, 17, unsa gipahayag diha niya na? Colossus, baliki pagbasa, bradens, ang Colossus kapitulo 2, versikulo 16 ug 17 sa ilang SD Bible, napatay gamay oras. Kaya na itong makuha kay atong itandi-tandi gid ang tanan nga mga pagpamahayag nining Colossus nga ato nang napruiba nga kinigyod ang wala na panumbalinga mao gyud ang ikapitong adlaw sa simanang Sabado. O ako lang basahon ang nakasulat din sa Colossus 2, Kapitulo 2, versikulo 16. Ngadto sa 17. Nga to. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o may tungod sa pangilin o sa bulan nga bag-ong subang o sa adlaw nga igpapahulay. Kini sila landong lamang sa butang nga umrabot apan ang lawas iya ni Kristo. Busa gingon daw nga kining adlaw nga igpapahulay, gingon kini mga higalag makigsunan sa gibasa ni Brad Dines, matod pa kini sila landong lamang sa butang nga umulabot apan ang lawas iya ni Kristo. Paggamiton nga terminong landong mga kaigsunan diya sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 1 sa Bibliang Katoliko. Adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayongan kini sa mga scholar sa Biblia protestantic mga Katoliko. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan. Landong lamang kini sa mga butang nga umalabot. Pagkaгаmitong terminong landong mga kaigsunan, dili hingpit og dili sibo nga sumbanan. Asa kining gingog dili hingpit o dili sibo nga sumbanan katong gingog landong. Hain itong iyong landong ang balaod sa mga Hudiyo. Hain kaning balaod sa mga Hudiyo. Mautong adlang igpapahulay Colossus 2:16. Na paggamitong terminong hingpit, kana ba'y magpadayon? Ang tubag dili. Ang pagwali gani sa ngalan ni Kristo dili magpadayon kag gingog hingpit. Basahon ko. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligay ng gingon. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Di man hanta nga doon giwali nga pulong sang Dios pero matod pa ni Pablo dili hingpit og kadtoy magataliwan or mawala. Hain gipahinungod. Ang pulong sang Dios nga giwali pero dili hingpit og mawala. Roma 10:17 Biblia Katoliko gyapon nga hiligay nun. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot
paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Unsa giingon ang pagwali sa ngalan ni Kristo? Dili hingpit. O kay dili hingpit kadtoy mawala. O mawala gani ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili hingpit. Unya ang balaod sa mga Hudiyo giingon man pod, dili hingpit og dili sibok nga sumbanan. Landong lamang kini. Hay ng landong. Katong giingon gibasa sa Kolosas 2:16-17. Ang adlang igpapahulay, landong lamang kini. Pag gisusing landong, dili hingpit og dili sibok nga sumbanan. Unya pag gisgot og dili hingpit mawala man na. Unsa atong gihimong example? Ang wali. Wala ganing wali. Busa mga mahal nga tigpaminaw hinaot kami ngayon nasabdan, napupos man ang atong oras. Busa hantod lang diha na nga among ikahato diha kaninyo. Sundi lang kami sa sunod Domingo. Og sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Sally Ihunyo kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos og ingon man sa kaubang mga ministro or ebanghilista. Kiniusap si Brother Rene Telebrico. O kinasab si Brother Dennis Gonzales. Hangtod sa sunod hiyayon sa samang takna og samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.